Mayong buntag mga igsoon. Kumusta na mo? Praise God to sa kabuntagon kami kaya gihatag iya mag-sustain nga nakakagaw din. Nagmadaugon. Nakahimo na punta sa pagsimba, makahimo na punta sa pagpasalamat nga naha kaniya. So salamat sa grasya sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nagaingon dinhi Psalms 117 verse 1 and 2. Daiga ang Ginoo tanang kanasuran. Daiga ninyo siya tanang katauhan. Gihigugma kita niya pag-ayo sa gugmang walay pagtubad. Ug ang pagkamatinud-anon sa Ginoo mulungtad hangtod sa kahampuran. Busa karon mga igsoon, daigo nato ang atong buhi nga Dios uban sa kalipay, uban sa pagpasalamat. Daigo nato siya sa tibok natong kasing-kasing. So, kalag una muna. Daigo nato siya.
nagaingon in Psalms 50 verse 10. Putlia o Dios ang akong kasing-kasing, ug hatagi ako bag-o ug masinugtanong espiritu. Mga igsoon, atong ilhon ang presensya sa Dios nga naa nato karon, nagapataliwala, tugutan nato siya nga maoy hubag-o sa atong mga kasing-kasing. Ug pulihan niya og gugma, pulihan niya og kalipay ang atong mga di maayong mga pagbati.